Nagkadugo og wala nay kinabuhi dihang nadiskubrihan sulod sa iyang panimalay sa Apollo Street, Buhangin, Davao City niadtong Marso 15, 2025 ang retired nga kapitan sa barko ug tag-iya og medical laboratory. Matod sa mga pulis, ang helper sa biktima nga giilang si Jason Soda Capisnon ang suspek sa krimen nga wala na igkita nga posibleng nakasab-an sa biktima ang suspek. Hilabi na nga bag-uhay lang napabarangay si Jason tungod sa pagpamaklad. Prior to the incident, ma'am, nung nga na-discover ng patayng lawas sa biktima, ang kani nga suspect is gipatawag niya sa barangay kan ay reklamo, ma'am, no, kato isa sa mga nag-board sa balay sa negosyo sa victim, and then wala magadto ang suspect. Ang victim mo ay niadto dito sa barangay. Siguro isa sa rason kung anong nasuko po ning suspect, ma'am, no, kaya basig kasaban siya, ma'am. Gibakla daw tong isa sa mga nag-board sa boarding house sa victim, and then nagreklamo sa barangay. Nahitabo ang krimen nga wala sa balay ang iyang asawa og duha ka mga anak kay tuwa kini sa Manila. Adunay dinunggaban sa liog ang retired seaman. Aduna sab kini samad sa ulo nga posibleng giposposan. Nga nakita nato sa iyang kwarto, iyang mga senior is nagkadugo, and then nabuntay sulat kamay niya dito nga murag plano na gyud niya nga patyon kining mo ang biktima. So ligon na siya sir nga evidence against the suspect para ma-file nato ang kaso sa korte. Giadto sa kapulisan ang panimalay sa suspek sa Davao City ug ang 62 anyos nga amahan sa suspek nga usa ka barangay tanod ang nagbutyag ngadto sa kapulisan nga duha ka semana na nga wala miuli ang iyang anak. Wala po nato giwala ang possibility, ma'am, nga gitaguan siya kay pamilya baya, ma'am, no. So wala nato giwala nga gitaguan siya sa iyang pamilya, but ang hangyo lang gyud sa pamilya nga kung naaman na sila naibalaan nga information kung asa man o naa sila kung nakabalugi sila kung asa, pwede i-surrender na nila, ma'am, no, sa ato ang Buhangin Police Station para kuan sa iyang kaso, ma'am. Kaya kung mo surrender na ay kuan gamay sa iyang kaso, pero kaso nga murder gihapon na atong i-file sa iya. Nagpadayon paghihapon ng hot pursuit operation sa kapulisan batok sa suspek. Dugay na nga helper sa pamilya ang suspek. Daiza Libong, Newsline Philippines. Stay safe.